Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Itago lang kunyo sa pangan nga Langlang, 27 anyos, usa ka byuda ug may 3 ka anak. Taga Misamis Occidental. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa among sitwasyon ining bag-o ko karong gikarelasyon. Aron ninyong hisabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Ato na ko, ma, kaya malate ako sa trabaho. Ikaw na'y bahala sa akong mga anak, ma, ha? Mga anak, dili magpapadlo ni Lula, ha? Kay old na si Lula. Kapuya nagbantay ninyo, Ma, sige na, ato na ko, ma. Amping mo din sa bahay, ha? Uy, ang akong plastic di ay. Ayon sa baysod, anang karga mong plastic nga dako. Ay da, mga order ko ni, ma. Mga sapatos, babra, panty, ug uban pa. Oh, nagtrabaho ka na? Unya, nagnegosyo kapag yun, ana? Ay, extra income, ba? Kay baw ka na. Wa na bayat si Jojo. Ako na lang ananing kamot alang sa akong mga anak. Nakasabot ko. Pero usa ka tuig na mangyud kapin nga namatay si Jojo. Wa ba day kay plano nga magminyo og usab? Aron ba may kaabag ka sa pagpadako sa imong mga anak? Mama sad, uy, kinsa man tayo mo punit na ko maoy nga byuda na. May anak pag yung 3 ka buok. Oy, ayaw tag-ana ang panahon. Base may moabot. Bata ka pa ba yan? Ay, ma, busy ko sa pagbuhi ko sa akong mga anak. Wala ko'y panahon pa na, maoy. Sige na, kay malate na ko. Ihapit ko panig sa mga nag-orders ng akong mga down stocks. Kadugay mo labay sa jeep, uy. Hain na yung mag-atanta, kaya nagdali ta. Huwag jeep nga mo labay. Pero kung ta magdali, daghan kay mo labay. Hunungan pa ta. Hagdun pa tagpasakay, bisa ng pamupara. Asa ka, miss? Habal-habal ka? Pwede. Uy, pagtarong ba? Lagi. Luoy mga ikagod. Daghanda. O marmalangay juga. Kung magpaabot ang kasakyan mo. Kaya may jeep nga, wagi din eh. Mao ba? Sige, pasakyan na lang ko. Salamat, ha? Pila may akong pliti. Ayaw lang, uy. Nabitawa nga, pliti ka. Ay, Jordi, ha, uy. O, di gini ka, habal-habal? Dili, uy. Padong sa pusong trabahoan. Awan sa? Niyaday ka magtrabaho din, eh. Oo. Mahiyo ba kang makuha inig off ni mo? Unsa? Bilib ko ni mo da. Kugihag ka. May trabaho mo ka. Ya, nagbaligya pa ka. Pila ba imong gibuhi, uy? Tulo ka anak. Ug nagsuhol pa ko sa akong mama ug bantay nila. Minyo day ka? Usa ko ka byuda. Kabata pa ko ni mo nga na byuda. May tulo pa ka kabuka anak. Lagi? Basig, makatabang ko ni mo. Unsa? Uy, kinsa man ang kuyog ni mo lang. Ay, ambot anak niya mauy. Ni kuyog mong siya dinis ato kay mamisita ko na siya nako. Dali ra ba niyang gikasabot ang imong anak, Nahala. Daliti ditog makaon. Ato ba nga? Kay kuhaon ko ang mga bata. Aron magka-istorya mo taro.
tinuod lang, minyo ko. Ha? Oh, minyo de ka? Apan nga na namisita ka man ako? Ang tinuod, dugay may buwag sa usawa. 8 years na. O wami anak. Mong, wako'y problema sa imong mga anak. Wala lang. Kinahangay ko mga bata. Ray. Minyo ang nanguyab nako human ko mabiyuda. Apan buwag na sila sa iyang asawa sud sa 8 ka tuig. Maguwang siya nako og 10 years. Ug nahog ang akong pagbati niya kay pinangga man kaay niya ang akong 3 ka mga anak. Apan wa kami magpuyo kay mahadlo ko. Kay bisan pa og buwag na sila sa iyang asawa, dugay na minyo pa man gyud siya. Magkita-kita lang mi. Hangtod nga naburos ko. Unya, Mamay ko sa inyo. ha? Mapus ka sa itong anak, di ba? O kinalang manubag ko sa naitabo nimo. Pero ang imong asawa, Ray. Unsaon na lang kun... Ibaw naman ka nga, uwa na mi. Ha? Lang, mga tubang ko sa imong magkikanan. Kay kinalang nga magpuyo na ta. O mati-manti ka. Kay nagbablos ka na sa kikinaman kong anak. Ako, dili ko uyon nga mag-ipon ka mo, Ray. Tungod sa imong sitwasyon nga bisan og buwag na kamo sa imong asawa. Matawag paghihapon mo og may magtiayon tungod kay kasado man mo. Lisod na og mo reklamo o mo demanda niya ang imong asawa sa akong anak. Mga preso niya hinoon mo. Mabdos na ba ni siya sa inyong anak? Ug lig-on niya ning ebidensya sa imong asawa nga naglimbong ka sa inyong kaminyon. Oh, Noy. Mao nga pasaylo ako. Dili ko masugot nga mag-ipon mo hangtod nga dili pa ma-annul ang inyong kasal sa imong asawa. Pa. Mundang kag trabaho? Paundangon kong Rayma, kay basin ko numaon sa ang akong gisapak. Kay nagkadako na pa yan ni akong tiyan, maglima na ni kabuwan. Kadiyot ma si Rayma. Hello, Ray. No, lang. Oh, saman? Tawag ko asawa sa mong barangay. Ha? Nga naman. Nasok ko man siya nga, naibawang namahay ka sa inyo kay magpus na ka. Unsa? Unya? Katubangon ako siya lang. O, ayaw ka wala ka. Ako na may bawa ni. Ray. Da, tuan na lagi. May ragyod nga wa mo mag-ipon ni Ray Langlan. Makiha ba mi, ani pa? Mapriso ba mi? Pasidan si Ray nga dili ipaangko ng imong gisabak karon. Total, wa may ebidensya ang iyang asawa nga kang Ray gyud ang imong gisabak karon. Aron mahimong huyang ang iyang reklamo kay wa ba mo mag-ipon. Nagkaatubang gyud si Ray ug ang iyang asawa sa barangay ug nagpirmahanay sila nga wa na sila hilabtanay sa usag-usa. Kay dugay na lagi silang buwag. Apaning bag-o lang, nakadungog kog istorya nga ako na pud kuno ang ipatawag sa asawa ni Ray sa among barangay kay ikiha ko niya og adultery. Of course, tabalakag na hadlo ko ug wa ko mahibaw sa angay kong buhaton. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod.
Biyuda ko og minyo ang amahan ning akong giburos karon. Okay ra pagod nga ni patol ko niya, bisan og nahibaw kong minyo siya. Apan 8 years na silang nagbuhag sa iyang asawa. Ikaduhang pangutana, pagkahibaw sa legal nga asawa sa amahan sa akong anak nga mapdos ko, gipatawag niya ang iyang bana sa barangay, og nagpirmahanay sila nga wa na sila hilabtanay. Okay na ba ito nga kasabutan sa barangay lang, nga di na manghilabot ang iyang asawa namo? Ikatulong pangutana, sukad na hibaw ang iyang asawa nga uyab mi og namabdos ko na suko kini. Iya kuno kung ipatawag sa among barangay og ikiha og adultery. Mapresa ba ko kung wa man gid mi mag-ipon sa iyang bana? Ikaw pa to katapusan. Kung mga anak na kupuhon, pwede bang makada ang akong anak sa apelyido sa iyang amahan nga minyo naman siya? Kay lipay gyud kaayo siya nga nakaanak na, kay mao kini ang iyang gipangayo sa Ginoo. Palihog tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran lang. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban nga ako ang partner si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang muhatag og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanaw, problemang may punto medikal, punto legal, emotional, personal, behavioral, mga problema natos mga ginadiling droga, problema natos ato ang mga kapikas, kabanay, kaminyoon, katigayunan, atong mga kabtangan, karelasyon, amiga, higala, eskwelahan, mga records, unsa pa ng mga nag-bother nato din ha. Ayaw mo kabalaka kay na ako na as Dr. Obra nga muhatag ninyo og tambag, tubag, no, solusyon. Muna, kinsa tong mga ganahan nga mupada sa inyong suwat, na atay Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Padasad, atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City, or natay email account nga suliran_612@yahoo.com. Taga Misamis Occidental, ang ato ang letter sender, atong tawgon sa pangalan nga si Lang. Quote for the day, love doesn't hurt. Loving the wrong person does. Pero, ang kanang paghigugma no, sa wrong person, di manggod ta makahibaw dayon. Sometimes manggod, no, we may not realize right away nga siya ang wrong person. Kaya di man nato mahibawan, no? You do that in the process, and it is only when you realize nga di day ni siya mao nga that aside from loving, no, you also have to learn to let go. No, di man na, and then cherish the moment, cherish the happy times, and then just learn to let go and trust nga at some point, no, sa ato ang pag-love and at some point in our journey, we will be able to find the right person. It is, kibaw ka, okay lang na kundi mauna sa taaw. Sige, thank you, next. Ana lang, good. No, ako bitaw, thank you, next. Ana lang, hangtod maabot this Mr. Right ni Attorney Elaine, di ba? It is sa paghigugma nato sa mga sayop nga mga tao, dinha ta magmaligon, dinha pud ta mahimong andam, no, para ni Mr. Right. So ayaw hadlok sakit mag na ana man gud na ay hilak lang gud kung sakit, ini ikaw maghilak mawara man pud na. Kana bitawng bata, di ba? Pasagdan nimo magsigigak ama nimo hilak. Kasab-an nimo hilak, biyae awa, kapuyan na pud na siya hilak, muundang na pud na siya. Inana ra pud nang kasakit natos gugma. Mga sukinting paminaw. Mawa ra gyud pud na. And then once the next thing you know, you will be a stronger, you will be a better person sa inyong journey. And then by that time, ready na ka for Mr. Right. Diba? Kanindot sa ato ang ginahisgutan. Basta love, gani. Uptake to case Attorney Elaine, ani. Okay. Si Lang nisuwat ni nato kabahin sa iyang mga problemang may punto legal, usa ka byuda si Lang ug may tulo siya ka anak sa namatay na niyang bana. Usa ka tuig human siya mabyuda, gikaila-ila niya si Ray. Minyo pero 8 years na kunong buwag sa iyang asawa ug wa sila ka anak.
Namabdo siya kang Ray, gipamayan siya ni Ray, apan wa mo sugot ang amahan nilang lang. Nga mag-ipon sila, ug dihang nahibaw ang asawa ni Ray. Nga, namabdos ug namalay ang iyahang bana ngadtong lang nasuko ni. Gipatawag si Ray sa ilahang barangay ug nagkapirmahanay sila nga wa na sila hilabtanay. Apan, nakadungog og istorya silang lang nga siya nasad kuno ang ipatawag sa asawa ni Ray sa ilahang barangay kay ikiha siyag adultery. Unang pangutana, 8 years naman di silang buwag, ano hilabtanon pa maning asawang Ray. Anyway, biyuda ko ug minyo ang amahaning akong giburos karon. Okay ra bagod nga nipatol ko niya bisan og nahibaw kung minyo siya. Apan 8 years na silang nagbuwag sa iyahang asawa, buwag sila pero wa sila na anal. So, medyo in a way, nagpabilin gihapong minyo gyud, no? Legally speaking, manggod, nagpabilin gihapong minyo si Ray. Kay wa pa man siya na anal, no? So, mayong kag okay ra ba? Di na tinganinan ako tubagon, kay naan naman na. Mao naman na, nagkarelasyon naman mo. Kung buto na hunaon, mas may gyud unta tong single, no? Or, sakto na gud unta sa papeles ang kanang ato ang kani si Ray, usa mo nakig, nanipatol kaniya karon kay nabuntis pagyud ka. So I don't think mutubag pa kung okay bag di ba, no? Ang atuan na lang tan-awon siguro ang legality ug ang pagsiguro nga dili ka masangit, di mo masangit duhas balaod, labi na kung naking nanggubot pa ni ang asawa ni Ray. Pagkahibaw sa kaduhang pangutana, pagkahibaw sa legal nga asawa sa amahan sa akong anak kanis Ray nga mabdos ko, gipatawag niya ang iyahang bana sa barangay ug nagpirmahanay sila nga wa sila hilabtanay. Okay na ba to nga kasabutan sa barangay nga dili manghilabot ang iyahang asawa namo? Okay, ako lang yun i-define ang kaminyoon, ha. Under the family code, mingon gud sila, marriage is a special contract of permanent union between a man and a woman. Ang kanang special contract, mingon gyud ta nga kanang kaminyoon, kontrata man na siya, marriage contract, di ba? Special contract na siya nga numan. Kaya ang ordinaryo nga contract, mga sukinting paminaw, na ay expiry, na ay term, no? Nga karon July 1 hangtod 2021 hangtod July 2023. Duhak tuig ra, no? Or pwede ni nato mapa-terminate nga kung panalitan di pa makaabot og July 2023, pwede ato na lang ning tapuson sa 2022. Mo na ordinaryo nga kontrata. Ang special contract sa kaminyoon, why expiry, why term, no? Mo na forever, mga sukinting paminaw nga kontrata. Special contract na siya. Aside anang special anang why term, ang ordinaryong contract, pwede mo ingon nga, okay, kung panalitan, contract of lease, o di ka pwede magdag-iro aning balaya ha, or di nini mo pwede paabangan ha, ikaw rin mga bang, di ka pwede magpaabag lain, or di ka pwede magdaan ning butanga, di pwede na iro aning balaya ha, di pwede nga pintala ni, di ni pwede usbon, muna ordinaryo nga contract. Nga naman, kay kamong duha, nga partido sa kontrata pwedeng magsabot-sabot kung unsaon ra na ninyo unsay sabot yung kasabutan baka may magsabot so long as legal. Ang kaminyoon, again, special contract, di mo pwedeng magbuot-buot nga okay, magminyo ta pero di ta magpuyo ha, magminyo ta pero pwede ko mga bit ha, magminyo ta pero kanang sulod sa kaminyoon, magbuwag ta, wa tay hilabtanay. Diha, yun na, no? Common kaayo ni mga higala, no? Ang kaning mingon ta nga nagsabot mo nga way hilabtanay. Pero sad to say, I will really tell you, nga di na ninyo pwede himuon nga kontrata ninyong duha, nga akaw pwede ka makigpuyog lain, ako pwede ko makigpuyog lain, ako pwede ko mamabdusan, ikaw pwede ko mamuntis o maski kinsa. Nga ayaw kong hilabti, dili gyud na siya pwede. Di pwede kamo lang ang magsabot-sabot. Kay ang balaod mo'y magmando kung magminyo ganita, ang balaod mo'y magmando kung unsay inyuhang obligasyon.
towards each other. And one of the obligations is nga di gyud unta ta pwede mangitaglain samtang minyo ta. And ang atong kaminyoon naagid na sa papel. Bahalag physically, buwag na sila 8 years, 10 years, 20 years. Ugwa pa na sila ana-anal, nagpabilin silang minyo. Therefore, nagpabilin nga obligado under the law silang duha to do and supposedly to live together. Nga di po sila pwede makigpuyo, makigminyo pud og lain. No? So, makaingon jud ko nga maski pa og 8 years sa silang buwag tungod kay minyo sila, di pagyud unta mo pwedeng magkarelasyon. Samot na nga di mo pwedeng magpuyo. Kaso lang, no, the circumstances may have led it nga, nakakita sila nga di gyud sila para sa isa't isa, di gyud sila for each other, unya para sa imuhang kapikas, no? Para ni Ray, ikaw gyud si the one, no, and vice versa. Well, dawaton gyud ta na ang kaning inyong kahimtang, ya pangitaan ta na lang na siguro ways by which nga dili kaayo mo masangit legally. Labi na nga nang haras ba ning iyang asawa. Kaduhang pangutana, pagkahibaw sa legal nga asawa sa amahan sa ako ang anak nga mabdos ko, gipatawag niya ang iyahang bana sa barangay. Ug muna nagpirmahanay sila no nga di man gyud na pwede. Nga dili na lang sila okay na bato nga kasabutan, like I said, dili gyud na pwede, dili gyud pud to okay, dili pud to wa pud toy bisa nga numan kay maski pag may umugay hilabtanay kay again di man na pwede sabot-sabot, wa puy magpugong sa asawa kung ugaling man nga mukiha siya. Ang ako lang pangutana, katong kabahin sa legal nga asawa ni Ray, wa baka ni kapuyo pong lain. Kay tingalig mo upoy numero 1 pong kihaunon, aw pwede po nato siya sumbalikan. Katulong pangutana, sukad na hibaw ang iyang asawa nga uyab mi, ug na mabdos ko na suko ni. Iya kuno kung ipatawag sa barangay ug ikihag adultery, mapriso bagod gyud mi nga nag-ipon sa ako ang bana. Muna ang ako sang pangutana ani kung naa batay masumbalik pud og kaso. Now, ang adultery ato lang klarohon, maunay kaso nga ipasaka nato sa usa ka babay nga minyo. Minyo at the time ha nga nakighilawas og lain og nakigrelasyon og lain nga lalaki. Minyo at the time. Unya, ang akong pangutana silang lang single naman kay na byuda naman ni silang lang. So pwede naman gyud ka makigrelasyon. Ang problema lang ang imong nakarelasyon ninyo. Pero kung ikaw wa man ka nangabit, adultery man na pagpangabit. So dili ka makihaan og adultery. Ang problema na to aritas pikas kay lain man ang kaso nga ato ang mapasaka sa usa ka lalaki nga minyo. Kaso lang ato ang matan-aw nga lain pud og kondisyon, lain pud criteria for judging ang mapataw nato nga kaso ngadto sa usa ka lalaki nga minyo nga naay lain sama ni Ray. Ang kaso nga gitawag ana dili adultery. Ang kaso nga mapasaka nato concubinage. Now sa adultery akong giingon babaeng minyong nakigrelasyon, nakikilawas og laing laki. Sa concubinage lahi man siya. Pwedeng makikilawas, pwedeng mabuntis. Dili pa na concubinage. Ang concubinage mga sukintig paminaw kanang makigpuyo ka og lain nga babay, no? Ug babay nga di nimo asawa, unya ang inyohang pagpuyo, no? As if husband and wife, napagilaing criteria for judging. Skandaluso nga pamaagi. So kung di na niya ma-prove, una ha, naaman duha ka elements, minyo man si Ray, no? Nagpuyo mo nga mura mo ba nag-asawa, true. Pero ang kanang ikatulo, skandaluso ba ang inyohang pagpuyo or magmalinawon, then posible nga dili mo makiha or madismiss ra gyud na ang kaso for concubinage. Katapusang pangutana, kung manganak na ko puhon, pwede ba nga makadala ang akong anak sa apelido sa iyang amahan nga minyo siya? Kay lipay gyud kaayo siya nga nakaanak na kay maayo ni mouni iyang gipangayo sa Ginoo. Yes, ang lalaki nga minyo pwede na niya maparegister. Kay lagi di man gud makiha ang laki nga minyo kung makaanak lang og lain.
tungod lang kay nakaanak siya glain, di man ka mapriso, di man ka makiha, basta naal, nagbuhat lang kasi mong responsibility ngadto sa imuhang kanang asawa, sa imuhang unang pamilya, di ka makiha, anak. Makiha ka kung di ka mahatag sustento. So, pwede ba irehistro? Yes, pwede iparehistro. Ang legal effect lang, ana, is kinhanglan pa i-acknowledge para makadala sa apelido sa bata tungod kay ang status sa bata manggod is illegitimate. Nganuman, kay minyo man ang iyahang papa, no? Di man sila pwede makasal. So, na anak man siya gawas sa kaminyoon, so ang bata is illegitimate. But sa imong pangutana, makadala ba sa iyang apelido? Makadala ra. So iparehistro gina inyong bata, ibutang na ang pangan, dili man mo makiha, ana. Ang ako alang, kung if it's really bothering you ba, no? Nga nakadaog kahasol ninyo. So akong suggestion, ana, unta og mahimo, magpaanal gid unta sire para wala nay problema pa. So dili pud kaayo ka magsigi og magpuyo sulod sa kabalaka gani nga kanus-an na pud ka nimo musamok, malinawon karon kanus-an na pud ka nimo tukar ning taytok aning asawa nga manong problema na pud ana ba. So if maka-afford lang, no, or matiguman manggani, mas maayog yung maanal. Labi nang na mo yung anak, mas nindot man po nang magminyo po mo balik. Kaya total ikaw, biyuda, pwede man kang maminyo. Okay? Mga sukintig paminaw, hinawat unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlawa. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo mo nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Mana so sa ka. Bayang adlaw kanyang tanan nga mga suking tipaminawan ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jan. Kining akong sugilanon kaagi ni nako sa batan-on. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Mother. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Tubuso, Negros Occidental nga tumatatampo nagdasangan nga John. Pag-iingnan, di man ka, ha? Nga ay ko kapasa? Ganong nagapas-apas, mga, ha? Uy, ano man? si Papa man ron? Nakipagdudan ako nga, na mabay ko, ha? Dili man na mo yakong tuyo, dong. Oh. Hinaya ng intaw ng timong-timong. Uy, baka dungog ang atong anak. Nag-away na sa sila? Ayo, Rasan. Aron may ibaw siya kung sa kaway ayon niya. Ay, naunsa naman sa sila si Mama Papa. Uy, sige nung naglalis. Papit na lang kada adlaw maglalis. Nak, pasensya kayo, ha? Unsaon nga, dili magid ko makapugong, uy. Maglagot magumama ni mo, good. Bisag ingno na ko nga dili magapas-apas kung asa ko, kay aron dili ko mga mabugal-bugalan sa akong mga amigo, muapas magud. Sa ato pa, si Mama day ang sadaan permi sa inyong panag-away? Ay, siyempre, nak, uy. Kanamang ko si Mama ni mo, maoy badlungon kayo. Dili makasabot og kausang nga istorya. Oh, ano sa maron? Ay, ang imo na sa tingali rong inahan. Tara, adoon na to.
Nabuhianan ako ang maso dong. Sorry kaayo. Naunsa ba sa taong ka, oy? Ikaw, no? Nagkadugay? Murag nagkawa man kay buot. Pagbantay sa kulos imo mga lihok diri. Dong, sorry. Ma, nagkurog lagi ka. Naglain akong lawas ko dong. Mura ko kakahilantanon. Sus! Pagka-uwi gud ni mo, oy. Ayaw pagsigig paloy-looy na. Dong dyan, tana. Manlakaw ta. Ayaw nagtagda ng inahan ni mo. Oh, abi na kong manglakaw mo sa imong papa, babe. Wala lang kumukuyog, babe, oy. Mas gusto kong ari lang nimo. Matong si papa na nilakaw. Uy, naglain man ka ang lawas sa imong mama. Dili ka mo uli? Aron atimanon nimo siya? Da, nag-inuoy ra to sa mama, oy. Nagpaluy-luoy ra to. Basig nakasaan na sa tong papa. Makamagin na siya ba? Dayo na yung paluy-luoy basta makasaan na ni papa. Basta nag tinuod nga naasay pamati, babe. Wa pa siguro na mayabag imong mama, uy. Nga magpasakit-sakit para lang kaluyan. Basta. Kay bawo na mig-unsay kalakian ng mama. Ay, unsa man ka, oy. Unsa man? Mukaon ka diha? O magsige na lang kag ubo. Mumusod usa ko sa kwarto. Burelax usa ko kay mujuti para bako niya. O pasad ko ganang mukaon. Naglain ang lawas pero mujuti gihapon? Kaya naman, di gud ka makaagwanta kung dili makakita sa imong laki sa. Musod na ko sa kwarto. Pa, tinuod yung gisulti? Naglain si mama? Ay, klaro kayo dungoy. Sikreto ra kay naglabok ang imong inahan. Naglagot ko sa kong mama. Kung wa matiguang, wa mag-igat-igat sa lain. Babe, relax lang. Wa pa ganita may bawag nagsulti bas tinuod imong papa? Ay, kung ina nga si papa mo inamakak na ko. Wa man ko mag-ingon, anak, babe. Pero... Mula ka ko. At turo ko sa mama sa trabahoan niya. Wata lang sila. O gawas turun kay ipaliog to man. Salamat, sir. Oh, naras mama. Salamat, Dong. Si Kinsam ng lalaki ngayong istorya. Huwag na igitunol ang lalaki niya. Batanon pa kayo maong lalaki. Mao siguro niya ang lalaki ni mama eh. Animal ay. Ma? Nak, Jan? Oh, nakurat man ka. Ha? Kaya nasakpan ta na mo. Mo ni mong laki? Ha? Mo ni, ha? Uy, Jan! Anak! Jan, sakto na! Unsa pa! Sakto na na! Dili pa rin ka! Mamauli na ta! Sakto gid lagi ko. Naagid lagi laki ng imong inahan. Dong, wain taon, uy. Tarong in taon kay kong nagtrabaho. Ayaw na lang pangilan. Makabaos lang gud unya ko nimo. Awa niya. Pa.
Unsa, babe? Nahadlo kang mamabay sa imong papa? Isip baw sa gibuhat ni mama nimo? Oh, babe. Dako na kay kong kahibos ni mama. Kung di sa ko gusto nga, mahiubos ako ni papa. Nga nang iya pa mang irason ng imong mama. Nga siya may unang nagbinuang. Unsa? Unsa tayo magsulti? Unsa tayo Babe, magsulti? sorry ha. Usa kay gayon. Nakita na ko imong papa nga naay kaubang lahing babae. Unsa? Sorry, babe, pero ang klaro nga nagbinuang ang imong amahan. Unsa? Nabuang na ka? Ganugod taong ako na may imong pasanginlan, ha? Kay may nakasulti na ko pa. Kisa may nagsulti ni mo, anak? Di na kinalang isulti pa na akong kinsa. Basta kay siya mismo yung nakikita ni mo. Kung mauna, anak, wala na day rason para mulimod pa ko nimo. Pa? Oo. Dugay na kong nailaing babay. Pero kana, tungod rasad sa imong inahan. Anak, tanawa ko na sa mama ni mo. Maupay, wa na'y atiman sa kaugalingon. Masakiton bagad. Karon nga nahibawaan naman ni mo, nga doon ako ilain. Dili na ako maglisod og sulti nga mubiya na ko din sa ato. Biyaan na ako si mama ni mo dong. Usa? Hasta ko biyaan ko ni mo pa? Sorry, anak. Pa? Animal siya. Nagtuo kong tarong siya. Pero salbay siyang pagkamaan. Baga siya naong. Niuban pa siya siyang babae. Babe, sakto na. Wala tayo mahimo. Uy, mapili nilang doon ni mama. Naglagot ko nila. Nambira mo ni. Hello? Hello? Si Sir Jan, anak ni Ma'am Lida? Oo, sir. Nga naman day. Unsa may natabo ni mama, ha? Amo siya gila sa ospital, sir. Unsa? Asang ospital? Ma, unsa maga? Nga naman ha? Unsa maligi pa matini mo day? Nak, sorry kung karon pa ko mo silti mo ining tanan. Hining akong sakit. Unsa? Unsa sakit? Naadi kay sakit mo? Na ako'y kanser sa dugo, Dongjan. Unsa? Dugay na kong nahibaw, ani. Pero ako lang gitako aron padayon pa kong makatrabaho. Pero mga nganong nipadayon pa magkatrabaho nga, naibaw naman ka nga doon na kay sakit eh. Ug naan sa gay mga ipamati. Dong, pagkahibaw na ko nga na ako'y kanser, mas nidubling akong paningkamot ka makakwarta. Kay gusto ko nga kung mawahan ako, safety ang imong kaugmaon. Mao di nga. Nga bisag naglain imong lawas, mutrabaho gyud ka. O, Dong. Og nagpautang kong kwarta, para mas may extra pagit kong kita. Unsa? Maotong higayon na ang anakitan ko nimo nga may kaistoryang lalaki. Pero nak, bisag kausa, hawak ginausod sa akong huna-huna nga magbinuang ni Papa nimo. Kay mahal kayo tamo ni Papa nimo. Mapasaylo ako, ma.
Na-brainwash ko ni Papa. Iya mo kung ipatuo nga, ikaw mo ay sadaan pirmi. O ikaw mo ay sayo pirmi. Pasaylo ako, ma. Ma, ayaw kong biyahe, ma. Dili na madala ko, dong. Oh, ma. Kapoy na. Kapoy na. Ma. Na ako'y giandam ka kwarta para nimo. Tuwa sa imong kwarto. Pasaylo ako, dong. Ma. Dili na gyud na ko. Kaya. Ma, ayaw. Atagi ko higayon mga makabawi ko, ma. Mubawi ko, ma. Please, ma. Ma, ayaw, ma. Oh. Ma. Ma. Ma, ayaw kong biyahe, ma. Ma! Dugay naman itong hitabo, pero kada adlaw kong nagunahuna nga unta, huwa mo biya si mama. O kada adlaw sad kong naglaom nga unta, muuli na ang akong papa. Dinilang kutob o dagang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni John nga taga Tubuso, Negros Occidental. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, Mother. Ang mong kaagi gibahatan no duha sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higalaw at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalenlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, hantumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Hantumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayo, dagan salamat sa inyong pagpamila. Mayong adlaw kayong tanan nga nagpaminaw karon ng maong tulumanon, kini ang akong suluran. Ilabi na kaninyo, Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artistang maghatag kinabuhi ining akong suluran. Itago lang ko sa pangan nga Ann, 27 anyos, ninyo, o lumulupyo diri sa Baongon, Bukidnon. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa yuta sa unang bana sa kumama, nga ilang gibahin-bahin na karon. Aron yung hisabtan, ingon ni ini ang mga pangitabo. Mabiti ni sugilano ni mo sa unang mong bana, ma? Oh, Ann. Grabe tong una na kong bana. Stricto kaayo. Kulatado ko adto pero hisgot sa iyang kalag. Kausad to, gibunalan ko og manok. Uy, manok? Nga naman, ma? Kay nauli siya nga wa na'y sudan. Kay pito sabgoy among anak. Naurot man ang sudan. Nasuko sa iyang pagpauli nga wa na siya'y sudan. Nga naman sila mo siya binli, ma? Ayos ahay, God. Kung dugay siyang mauli, tuan naman siya sa ila man ni hapon. O kay nagabihaan naman siya adto. Maong gihurot na mo ang sudan. Pag uli niya, sukuan niya, uy. Gibunal niya nako ang buhi niyang manok. Namatay good taon ang manok. Uy, ngano ang manok mo sa iyang gibunal ni mo, ma? Kay iyang ipaihaw. Aron mo isudan niya. Giihaw ko na lang sad ang manok kay namatay naman. Nag-ihaw og nagluto ko sa manok nga sige kog hilak. Kay nakulatahan naman sad ko. Paita din sa mong kahimtang sa una, manok? Mao dihang namatay na tong una kong bana nga si Ben. Naminyo kog usab ni Papa ninyo si ito. Kay musuway ko nga panggaon og mahalon nga kanatinud-anay bang pagmahal. Kay wa man ko na masinati sa una na kong bana. Wa man ko na magusto si Papa sa imong kaliwat, ma? Oo. Kaya dili lagi sila gusto nga maminyo kog usab. Ilabi na ang mga igsuon ni Ben. Og lakip na sad ang mga anak na mong Ben.
Dili sila gusto nga magminyo kong kusab. Pero nagtuman gid ko sa kong gusto ay. Kay suma, buutan man si papa ninyo. Dili kay kamo lang upat namo nga mga anak ang iyang pinangga. Apil na ang 7 nako ka anak sa una na kong bana. Siya ang nahimo kong kaabag sa pagpadako nila. Bitaw masa, patas ang pagdani papasito na mong managsuon. Bisag ang 7 na mong ka managsuon, nga anak niyo sa una ni mong bana. Mao nga wagid ko magduha-duha nga makigmenyo ni Sito. Kay dili lalim nga magpadako sa 7 ka anak nga ako rang usa adtong higayuna. Nagkinahanglan gid ko og kaabag. Og ulitaw man sad si Sito, si papa ninyo. Pero wa jud ko masayop. Tungod kay kugihan si Papa Sito ninyo. Siya ang nipuli og tikad sa yuta sa una kong bana. Iyaning gimaisan. Og kinina ang gikuhaan na mo og panginabuhi. Sukad pa kaniadto nga wa pa kamong mga anak namo ni Papa Sito ninyo. Oh, nalas papa ay. Sige. Pagsukad na dito, aron makakaon nas papa nimo. Ako may musugat ni papa ninyo. Ay, nahuman na gyud taon upugas ang mais. Maayo hinoon. May paabuto na tang masanggi pohon. Oh, puhon paabuton pa. Pa, kaon na. Nakahugad naman ko. Labon init pa kitong utang Bisaya. Kana da kay samot ba yung gutom ko nga layo pagani ko. Nakasimhot na ko sa sinugbang buwad. Sa ato ba to? Di pa to sa atong silingan? Ato to pa, oy. Ako nagsugbaad to. Kanada. Samot noong gutom na ko da. Dali na, kaon na. Sahuanti ka og kaon. Sige. Niya ang mga bata. Ayaw man na silang tanan og pangaon. Ako nalaywa kay naghuwat ko nimo. Aron may kadungan kag kaon. Sige. Kasweet, yun lang papag mama. Sana all. Sarang ako mabana sama sa nimo pa. Oy, eskwela unahaan. Ayo sa paghunahunaan na. Nagtarong manggut kog eskwela pa. Hindi na ako kalikayan ba, nga mangandoy, nga unta. Sama niya ni Mama Kaswit ang among relasyon po sa kumabana kung maminyo ko. An. Pero aman ganay silang tiyo og tiya sa imong papasitoan. Nga naman, John. Kay di lagi sila gusto nga maminyo pag-usab si Mama sa lain, human mamatay nga among Papa Ben. Pero, magmahay pa di mong papasito, nga kugihan masal siya. Si Papa ba yung usas na padako ninyo ha, tungod sa iyang kakugi? Pero ang gusto ko na mo kaniadto, nga dili na maminyo si Mama, o kami na lang timano ni Mama. Apan, naminyo manggid siya kang Papa ni mo, o dili pa igo. Siya pagid ang mitikad sa yuta ni Papa kay boy pagbuot ni Mama. Pero kamarag pinakapahimos manggod, di ba? O kitang tanan na nakapahimos, kaya mo managibuhin ni Papa nato. Basta, wa may makauyon nga namin yung usap si Mama. June! Gusto o maigsuon sa unang bana sa kong mama, nga nagminyo si Mama usab sa kong Papa. Hangtod ng ubang anak ni Mama sa unang niyang bana. Mayuta nga 3 hektaryas ang unang bana ni Mama. Kabilin kiniyuta. Og diyan namatay ang unang bana ni Mama, og naminyo ni Papa, si Papa ni nagtikad sa maong yuta, og gitamnan niyag mais, sod na karo sa 30 katuig, og maoy iyang gibuhi namo. May 7 ka anak si Mama sa unang niyang bana, ug 4 nga anak sa ikadhang bana ni Mama. Si Papa na ang nagbuhi namon tanan, pinaagi sa iyang kakugi. Unya. An, nagkasabot na may managsuon nga anak ni Papa Ben, nga bahino na namo kining yuta ni Papa, aron mahimuan og titulo namong tagsa-tagsa ka managsuon. Kay minyo na maming tanan. Mao ba? Unya ni Boris Mama anak. Ingon nga mong mga iyaan,
Nga wa man kuno'y labot si mama ining yuta ni Papa. Unsa? Ngano may labot si mama? Ay basta, mo na sulti sa mga iyan ug uyuan. Way labot si mama aning yuta ni Papa nga sinunod ni Papa sa iyang mga ginikanan. Unsa? Unsa? Mao na gisulting John nga kamagwangan kong anak. O ma, plano na ko nilang bahinon ang yuta silang papa, nga una mong bana. Ilabi na karon nga naminyo na silang tanan. Aron kuno mapatituluhan na lang ang mong yuta. Uy, wa man sila magsulti nako, anak. Dili unta sila unang nakigsabot nako. Wa man lagi ko nila pahibaw Kay wa man kuno kay labot aning yuta, ama. Unsa? Usawa, good. Kay kabilan man ko ninyo taas magidikanan sa una mong bana. Wa ko nilabot, wa ko kilabot ini. Ingon pas may igsoon sa unang bana nimo. Ay, dako, gid sila kalagot nako. Kung nganong nagminyo ko og usab. Nga unta, alang raman sad sa ilang mga pag-umangkon ang akong gibuhat. Kung may kasuko man sila nako, wa unta nila daniha ang akong mga anak ni Ben nga moapil og kasuko nako. Kani adto pagud na sila nga ilang i-brainwash ang akong mga anak aron dili mo dapig nako. Ma, magsusi ko ini. Kung nganong nakasulti niya na si John. Mao ba? Mao lagi na po, Ako'y naluin ni mama. Grabe sad sila, Wa ko baya pasipad ining yuta, Gitarong ko kiniugtikad. Ug ang abot sa yuta, kamong tanang mga anak ni mama nimo ang nakapahimos nini. Wa na ko magiglain pa sa mga anak ni mama nimo sa una niyang pana. Giisip ko usab kining akong mga kaugalingong mga anak sama ninyo. Pa. Unya, ma. Usa man hitabo sa mong lakaw. Nagkasultihanin na mo sa mga anak ni mo sa una mong bana? Naiubos ko nilang John. Kanya naman, ma. Wagid ko nila bahini sa yuta ni Papa nila. Gibahin na kini nila sa kapito, alang nilang 7 ka man nagsuon. Wa na ko'y labot ining yuta. Unsa? Naluoy ko sa kong inahan nga naghilak in taon kay gidahuan sa iyang kagalingong mga anak sa una niyang bana. Ang 3 hektarya nga yuta, gibahin lang nila og 7, alan lang 7 ka man nagsuon, ug wa nila apilo og bahin si mama. Ang akong pangutana mo kining mosunod, unang pangutana, plano sa 7 ka mga anak ni mama sa una niyang bana, nga bahinon o tipak-tipakon na ang 3 ka hektaryo nilang yuta aron matituluhan. Apan wa nila bahinig apil si mama. Husto ba? Ikaduhang pangutana, tinuod ba nga way bahin si mama sa yuta sa una niyang bana? Tungod kuno kay naminyo na si mama? Nga maong among amahan? O kabilin kining yuta as ginikanan sa unang bana ni mama? Ikatulong pangutana, kung ila yung ipugos nga way bahin si mama, pwede ba may anang makaduol sa barangay aron mabahinan si mama? O asa man mo dangop aron matabangan si mama? O pila man say gustuhon? O kung may bahin man yun ang among inahan, pila man sa porsyento sa yuta? Ikaw pa tapusan, si mama na o ang among papa, nga ikaduhang bana sa among mama, ang nagtikad ani yuta so sa 30 ka tuig. Ug mo'y gibuhi ni papa namong managsuon. Wa ba'y bisan gamay na lang nga konsuelo? Alang nila? Kilusi ba yung among inahan? Palihog tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, Ann. Maayong adlaw, mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan, and of course, kauban gihapon ng ako ang partner, nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, o problemang may punto medical, legal, personal, emotional, behavioral,
no mga problema sa mga dinadiling droga, psychological nga mga problem, o nag-alboroto mo kay napungot na mo sa inyong silingan, napungot na mo si imong kapika, sa imong bana, sa imong asawa, sa imong uyab, sa imong higala, sa imong pamilya, na ba may problema si yuta, ang iyong mga legal documents, no, nagkaguliyang ba na din ha, ayaw mo ka problema. Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. And atong letter sender taga Baungon, Bukidnon, ato siyang tawgon sa pangalan nga si Ann. No, pa ni kabot 30 years old si Ann, 28 years old. Bata pa ni si Ann, no? Byuda ang mama ni Ann nga si Janet, dihang naminyo kini sa ilahang amahan nga si Sito. Unang naminyo si Janet kang Ben, diin naa sila'y 7 ka mga anak. Wow! 4 pud sila ka anak si Ann, 11 tanan sa ikaduhang bana sa ilahang mama. Si Ben ang unang bana sa ilahang inahan, na itulo ka hektaryang yuta nga napanunod gikan sa mga ginikanan ini. Pagkamatay ni Ben, ang ilahan ng amahan ni Ann nga si Sito ang nitikad sa yuta og gitamnan og mais sulod sa 30 ka tuig ug maoy gibuhi nilang managigsuon apan niining bag-o lang plano sa 7 ka mga anak ni Janet, no? Bali ang half brothers and sisters sa ato ang letter sender. Sa unang bana nga bahin-bahinon na ang yuta ug ilahang patituluhan. Apan wa nila apili og bahin ang ilahang inahan kay naminyo na kuno ni ug otro sa lain nga mao ang amahan ni Ann. Uy. Unang pangutana, plano sa 7 ka anak ni mama nga una niyang bana nga bahinon og tipak-tipakon ang 3 ka hektarya nilang yuta aron matituluhan. Apan wa nila bahini og apil si mama. Husto ba? Okay. Now, ang yuta manggod, no, gipanunod na siya, di manis kang yuta ni Janet, gipanunod man ni kang Ben. Kang Ben ni, no, sa ginikanan ini. So, mahog jud siya, nga, mahog man siya heir, no, ang imuhang mama. So, naagi share pa ang imuhang mama with the 7, samtang buhi pa ang imuhang mama. Unya, ang kanimagod, mahog manggod ni siya, di manggod ni siya property nga gipalit ni Ben. Lahi na siya kung property nga gipalit. Papunta na siya sa mama, no. Kani gipanunod manggod ni, ang kani siya nga line, budown ragyod na siya, ngadto ragyod sa side, ug sa mga kadugo ragyod pod ni Ben. But, samtang buhi pa imong mama, makabahin siya, imong mama, pero mamatay ang imuhang mama, di na mapunta sa iyahang heirs, but mapunta na sa 7 kabuok nga mga anak. So, karon nga buhi pa imuhang mama, dili sakto ang ilahang gibuhat, nga wa nila apila, kay makabahin pa man siya. Only lang na kung pananglitan time to go na ang makabahin raana, ang kanarapong 7 ka mga anak ni Ben, no? Dili mo makaapil og bahin anian kay gikan man ni sa hinaguan sa ginikanan ni Ben, no? Dili man gud ni gigaguan sa imuhang mama ug ni Ben nga makabahin mo sa parties imong mama, no? Mura mo siyang nidawat og limpyo, so dili gud na pwede kay i-preserve man gud sa balaod nga kung diin gikan, no, kay nanunod ra man ta, mustihin gud siya within the bloodline. Kaduhang pangutan na tinuod ba nga walay bahin si mama sa yuta sa una niyang bana, tungod kuno kay naminyo si mama og otro nga mao ang among amahan og kabilin kining yuta sa ginikanan sa unang bana ni mama. That is true, meaning to say dili siya kanaon sa siya partially correct, pero samtang buhi pa siya, makashare siya. Pero kung mawa na siya, kamo nga supposed to be legal heirs si imuhang mama, di mo makabahin anang yuta apunta ra gyud na balik ngadto sa pamilya ni Ben, kay gikan man na nila.
Ikatulong pangutana, kung ilag yung ipugos nga walay bahin si mama, pwede ba mi makaduol sa barangay aron mabahinan si mama? O asa man midangop aron matabangan si mama? O pila pud ang gastuhon? Unsa man ni kanang wa man kog kaayo siya'y gisulti ba, no? Si Ann kung maayo ba mogbuot sa pito ka igsuon o nag-away-away mo? Kay kung maayo pa mogbuot, pahatagi imuhang mama. Para makatikad lang po niya, for as long as kay para naapoy magamit nga kanang yuta nga makapananom ang imuhang mamag, mabuhi pa siya. No? Kaya ang tambal, asa man sad siya kwarta panginabuhi kung kuaan po ninyo yuta. Kana nga reasoning ba, pero kung dili sila o maginahanglan gud mo mudango pug abogado, pwede pog magpabarangay una, masin pa ang barangay captain makatabag husay, no? Kay total pamilya man ni nga issue. Pero kung dili gani gyud kinahanglan gud mo mudango pug abogado. Upat og katapusang pangutana si mama ug ang among papa nga ikaduhang bana sa among mama ang nagtikad ining yutaa sulod sa 30 ka tuig ug maoy gibuhi ni papa namong managigsuon. Wala bay bisan gamay na lang nga konsuelo. Alang nila kay luoy sad baya ang among inahan. O mao na ang point nako nga samtang buhi pa ang imuhang mama, pwede man gud siya makabahin ana, no? And mabalik ra gud po na niya ngadto kung panalitan mawala na siya. And pamilya ra man gud mo kani mga ingon ani nga issues, pirmi man gud ko mo advice ani nga kung mahimo kutob sa pwede istoryahan nato kay bati gud kaayo na. No, huna-hunaon og paminsaron nga muni makabungkag sa inyong pagkamanagigsuon ug pagkapamilya ninyo ang kaning mga kabahinan o kaning mga yuta ba. Nga daghan na gid kayo tag stories, daghan na kay kog mga kliyente nga sa katungbuhi pa ang mga apuhan may pakay relasyon. Pero pagkawa na kay mag-ilugay na, mugawas na ang garbo, mugawas na ang kahakog, mugawas na ang pagkamaterialistik, malimtan ang kadugo, malimtan ang inahan, malimtan ang hinigugma sa pamilya tungod sa kwarta, tungod sa yuta. Kanira bang mga butanga, di ba na nato madas langit ha? Madugta ba takuyog si yuta ani, no? So ayaw mo palabi kumkum ana. Kay tingalig, ma-excited ang yutag timaho ninyo, mauna mo, simbako ko. Ayaw lang kog apila. Pero bitaw, tinuod mga sukinting paminaw. Sometimes ba, kanang hunahunaon gyud nato nga kaning mga butang lumalabay ra ni. Labi na karon sa panahon sa pandemya, daghan kaayong mga nangamatay, daghan kaayong nangawa. Makaingon gyud ko nga kaning pandemic no, mao ni great equalizer natong tanan. Maski unsa pa kakadato, maski unsa pa kanindot imuhang auto, ug maingon ang isik nga mag-isikyo makagawas bagod ta, wa patas tang tanan. Naatas balay wa ta kagawas. Simbako mataptan tag sakit. Pareho ra gyud tang magpneumonia ubhon di katimaho, no? Unya maglisod sa ospital, kamatay ra gyud gihapon. Cremate, wa gyud makilubong nato. No, so kisamay mo ampo, di ba? Kung pananglitan, wa man lang gani tay maayong pagkigrelasyon maskis atong pamilya. Ang pandemya nakaingon gyud nga inaarong mga panahon na balik kita sa atong pamilya. Nya, kung makig-away ta, asa man tapadong, di ba? So it's better to fix relationship samtang pwede pa. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Amping mo mga sukintig paminaw o maayong adlaw. Mana so sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi.
Ako si Marie. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, One More Try. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Makinig sa kababay nga taga puting bas mambahaw kamikin. Ang atong matatampo nagdasangan nga Marie. Hugas sa mga plato. Maugit eh. Pero sige lang, willing man kumutabang ba? Wala nang hinuon sa kagtaga-dinhida. Maog yun. Oh, te, sige na ginatanaw na ko. Ha? Oh, basta nakagusto na ni mo? Tanawa na ko na ginanawa na anak si Chris, oh. Mura man ka din may kasuko na ko. Unsa di pangalan na niya, te? Ziki. Barkada na sa kumbana, day. Pauban sila sa trabaho. Oh. Pero in fairness, ha? Guwapa siya. Paspasan ta ni kong manbi. Ano mga on na ta? Asa naman sila? Uy, nanuwa pa man manood. Ako asang tawag og balik, day, ha, Marie. Aron makakauna ta. Palihog sa kukugo sa bata, day, be. Okay, day. Hi, baby. Ako sa'y kugos ni mo, ha? Day! Oh, ano ka, te? Ang mga gini, Ziki, uy. Gipangutan na siya sa kumbana ba kung asang yung asawa. Di mo man hinuon ng yung asawa kay kanak ko nang nagkugos og bata. Ikaw man hinuon yung gipasabot. Amaw. Te, abi ni mo, murag na crush na baya ko anak niya. Ay, makamumon kasi mong ex, anak. Oh, Ate Chris. Ay, tuod di ay. Pariun na siya sa kumbana inig birthday sa among anak. Arisad niya, ha? Sige, te. Suwayan ako pananghid. Wadto na sa gas ilang Ate Chris mo? Opa. Kay birthday man sa iyang anak. Ala, sige. Pero trabaho ano ang mga trabaho nila sa bahay? Una ka mulakaw. Okay, pa. Palihog sa gugugiwa ning karniday, ha? Yung sa una pong ibuhaton, good. Pwede akong bana, nilakaw man. Nangaligo man sa lagdagat. Silang ubanan ni Kuya Ziki, te? Oo. Unya, lahos na to sila diri human kaligo kay ano man sila manghinaw-naw. Okay, te. Biyano sa tika, ha? Sige, te. Yes! Muari na yung akong crush. Naon naman lagi di ay mo. Naana sila. Gamit ako sa CR, dala. Kaya manghinaw-naw ko. Bisiki, balik ko sa CR. Sige, be. Naalagi papay. Aray! Okay. Nasama na hinong kuskutsilyo da. Kaptos. Ay, Marie. Nahuman na ni Bughiwa ang karne, day. Ay, huwag mahuman na, day ba? Butangi o niya palihog og limonsito, day, ha? Mabutangan pagkaglibonsito. Samot kit kahaptos ang akong kamot. Hoy, sige mo kagtungok, di, ha? Te, wala gyud ko'y chance ni Kuya Ziki. Kaya naman day siya uyab. Pero, wala lagi siya laag-laag direte. Unsaon, nga under man siya sa iyang uyab. Dili siya makalaag-laag. Mao ba?
Pero napakay chance, uy. Ha? Nga naman, te? Buwag na magod sila ato. Wari man ganito unya, makigiinom. Mao ba? Mao ba, ti Chris? O, ikaw, Marie. Dili ka mo inom? Pwede ra, te. Pero kausa lang, te, ha? Ana, good. Kuya, sumpay man di kag kilay, no? Siloso ka, kuya? Ha? Di man. Uy, ito ano eh. Kaya ko, gaaman akong freedom ang akong mauyab. Kung sigihan ko na ni Mugpugong, mawag na hinunan ni mo. Mao ba, kuya? Ako, silosa man ko, kuya. Bataon pag yun. Okay ram na. Basta na sa lugar. O ka na ang pagkabataon, basta na sa lugar. Okay ram na. Ganahan gini ko kay makalingaw. Ha? Kinsa man ni? Hi. Replyan ako. Kinsa ni? Kinsa man ka to? Number naman? Nireply na. Nakuha nako imong number ni Chris. Si Ziki di ay ni. Si Kuya Ziki? Si Kuya Ziki na sadang nag-text. Tulo na kasi mana nga mag-text-text mi. O mag-leave siya mga sweet nga messages na ako. Basahon ako. Makikita siya na ako? Unsa? Manguyab ka na ako? Oo, Marie. Pero, kung di ka, di ko mamugos. Pero di sa ko pabaliban. So, wala gyapon ko'y choice. Okay, sige. Gisugot pati ka. Yes! Hoy, unsa? Uyab mo ng Zeke? Inayabag na ba ka, Mare? Kabugoy ang natawhana o palahubog pa yun. Pagbuwag mo na, ha? Buwagin na! Pa, dili ko makahimo, anak pa. Unsa? Magtuman ka kung si mo gusto, ha? Sorry, pa. Sorry, Siki, ha? Huwag yung kailang kapaingnan. Nilayas na lagi ko sa amo kay nahadlo ko ni Papa. Sige lang. Ugba, ato na sa Mumbai. Ipalaila taga sa akong pamilya. Salamat, Siki. Ma, si Marie di ay, akong uyab. Oy, hi, Day. O, dali-dali lingkod, Mari. Maayo kay gidaka ni Siki din hisabay. O, gipaila-ila ka niya namo. Ma, ari usami po yung, ha? Ay, wak ka na problema, anak, oy. Salamat, ante. Mari, mula ko sa ko, ha? Sige, Ziki. Nya, okay na mo? Okay ra. Naaraman sa ko diri sa inyo ba? Balik lang dayon, ha? Naunsa naman ni Siki, uy. Upat naman kaadlaw mo uli. Ay, Mari. Unsa naman si Siki? Naa na kay balita niya.
Wa pa mangkit ma. Oy, wa ba ka to sa bahay sa akong igsuon? Usahay at man na siya mo star code. Akong tawagan ha. Akong pangutanon kung naaba dito. Sige, ante. Pero loudspeaker lang, ante, ha? Aron makadungog ko. Oh, nagadirilin. Naman ganinida ang babae. Oh, unsa? Naha nga papaulion ako siya. Ay naman des, Marie. Mas maayo pa tong bata. Matabang-tabang pa to. Kining babae ngayong gida din eh. Digid mo tabang. Naaraman si Marie dire. Gusto naman gani untain taon ning mo pauli na lang kay pila na gud ka adlaw nga wa mo uli si Siki. Sige, maura to akong tuyo. Basta naha nga papaulion na. Salamat. Bye. Ante, atoon na lang kahana ko si Siki. Dili pwedeng pasagdan lang na ako siya ngayon anion ko, te. Sakit kayo yung gibuhat na ako. Ayaw na lang, day. Muuli ra lagi to. Valentine's Day unta ron. Pero wa si Ziki diri. Og dahibawan pa gid ako nga nasa bahay sa iyang uyuan. Og nagdaog babae dito. Oh. Ako kahang i-open ang iyang account. Unsa man di password ha? Oh, na-open na ako. Oh, uy, nainig-chat. Be, kuhaan ako. Kahilas ko ani niya. Magpakuha pa. Kinsa man din eh. Replyan ako. Kinsa ka. Oh, nanawag pa. Hello. Oy, kasosyal ba ko di mo? Maglakaw ra magani kog ako? Unya ikaw magpakuha pagid ka? Iya dining uyab ha? Hoy, kung si kinsa ka mang babae ni Ziki, kabit ka na. Ako may naguna sa kinabuhi ni Ziki. O kami paghihapon ang tulgaron. Nagkasabot ka? Kabit ka na. Ginoo ko. Dili ko makatug. Sakit kayo ang ako mga nahibawan karon. Nag-idisog pa ko. Unya di ay. Ako ra di ay ang kapit. Wa man ako'y kalibutan nga nahimo na day kong kapit. Maray. Maayo kay ni uli ka. Maray. Sino ako? Sino ako? Pasayloasat ko, Ziki. Pero dili na ako kaya. Nahibaw na ko si mong mga kabuang. Ug basig dili pa ni mao. Basig na pa ko'y daghang wa mahibaw eh. Ziki, sakit na kaayo. Usa man din pagkuwang na ako, ha? Nanong imo manigibuhat na ako. Oh, magkay katubag. Pasabta ko. Kaya kung wag yung kay katubag, mas maayo pag magbuwag na lang ta. Mariel, please, hindi ko gusto buwa ka na. Pero nga na naging imo manigibuhat na ako. Huwag yung ko makasabot, Ziki. Pasabta lagi ko. Sorry. Lagi na ko dyan. Usap na ko, please. Promise. Hindi ka magmahal. Please, Marie. Masa ba? Please. Oh, sige. Pero kung may bawaan ganin ako nga nagbinuang naghihapon ka, mubiya ko diretso. Oo.
Salamat, pare. Mare, matrabaho na ko, ha? Amping ka. Siyempre, kay pakas lang pati ka. Okay, ako na yun. Duha na ko tuig ang nilapay. Og nausab gid si Ziki. Mutuon na gid ko nga ang tao ang ngayon hatagan ng second chance. Huwag gid ko magmahay na akong gihatagan ng second chance si Ziki. Kay nausab gid siya. Og mas ipa-feel niya karon kung unsa ko niya kamahal. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao ka na mga higalan, kaagi ni Marie nga taga Puting Bas, Mambahaw, Kamikin. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit ka regalahan, one more try. Ang mga kaagi kibada no doa sa radyo, ni Carol Marie Hikain, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap, mga higalag, mga sukit ipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglipot sa sakawin. I-address lang ni Ining Tulumanon, handimanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayo, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.